Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Ha? I was just... Yun akong biyahe pag-usap, please. Wako bisan kano sa mubiya ni mo, Christina. Bisan pa niya itong higayon nga mibiya ka. Niya pagyapon ko. Nagpaabot ni mo. Ha? Kasi po ito may pasapot. Unsa fa kondo. Try to remember me, Christina. Unsay? Let's make you sleep. Dili na ko nimo biyaan. I want. Sir! Sir! Niya nang tubang akong giingon eh. Sir? Ay miapas dahil si Ma'am Christine. Ay sila karang naglakaw, dili pa kayo layo, gikan din he. Ay ibalik ko na lang tuba sa butanganan ay. Maayo ra sabi noon aron makatuog ko. Makatapan ako sa kong pinalanggang asawa. Ay sirs, kabugnaw ra bas panahon. Ayin ko. Ang sad ni Pita. Anong nabot ko din? Shit. Limot ko. Ni adi kong makatuhog sa akong sakinan. Shit. Sir! Sir Christian! Ang bayot na namukaw na ko. Suman. Aw! Ay! Dawam! Buhay pa di ay! Gisiguro lang kong tok-tok, sir, kan makamata pa ba ka? Naraba ka sa suod sa imong sakyanan. Katubitang irong banbanon, sa sakyanan, wala naman kamatay ko, nakamata man ka. Oh, very good. Nga, nag-aircon ka, tumo ka bi ipagyod. Nga naman dahil nga, dagan ko gasoline. Ha? Magkaapod ko. Kay dato ko. Madato pa kag ilubong na ka? Sa? Nanungo ka? Ay, wao sir, wa dawom. Mamangganing gisiguro na ko kung buhay pa baka. Basig nalimos naman no. Nalumos na baka diha sa sod sa imong auto ba? Di ba maayo nga mag-andal ng aircon og dugay nga wa magdagan ng sakyanan. Why, di ka na mahimo. Di mahimog iwan ng buntagan taon, sir, ay. Nga naman di dato man ko. Ay, bayani mo, sir, ay. Ay, kapoy kay kaka-istorya. Kapoy kay istorya ng hangin. Ay, walang sod sa, hangin. May nalang gani kay dato, di halata nga syunga. Kinsay sunga? Ay, kasi akong ka-istorya di ay, be. Ako? O di kay syunga. Thank you. Lang! Tawam! Syunga! Unya, thank you! Ganun di man. Ininsik ng syunga, di ba? Salamat nga, naibaw kang may kaliwat ming insik. Makita tingali nga, mistiso insik ko. Monang, naibaw ka nga, syunga ko, syunga. Patay na nalapitan. Hala, sige. Palabig yun. Palayo ng imong gituan, sir. Keep it up, ha? Of course. I keep up my father's legacy. O kon, ako na niya mo duma sa iyang mga negosyo.
mas palambuon ka pa kini. Aw, namo day. Kami ni Christine. Kami ni Christine na unya ang mudumaha sa among mga negosyo. Ay, tagbalik sa ay. Kaya marag nagdam ko pa ka. Si Christine. Ni ano ba siya? Hain siya. Iya ba ko nakita nga natog din sa akong sakyanan? O sa iyang gikasulti? Ha? Naluoy ba siya nako? Muuban na ba siya nako balik sa syudad? Dala! Dahwam! Dili siya muuban? Dala! Kaya wa pa siya mauli. Babos! Hoy! Aksyon bugsong-bugsong katawa ay. Ay, nagkubiyahe! Hoy! Andam na bang pamahaw! Dede mong bay, sir, ay! Dede mong bay! Ayaw pa rin pamahaw din na. Bisita man ko! Naalang ko sa gawas. O kung kamo ang mobisita sa moa, labaw po sa pamahaw ang among idalit inyo. Lakip ng panihod to. Snacks, panihapon, o snacks na sab. Oh, mauna! Hoy! Hoy, nakabati ka ba sa kong gisulti? Oh, huwag mo lingi ay. Hoy! Gutom na ko, ha? Layo pa biya akong gitsikinan nga lodge, ininyo yung dapit. Hoy! Damn it! Huwag yung ko pamati ay. Hey! May diguok na gid ang akong tiyan. Saan rin orasa? Sa'yo pa. Pero, naningin nagkaon ng akong tiyan. Pasado alas 6 palas buntag. Buisit. Huwag yun mauli si Christine. Huwag katong Facundo. Di ni mahimo. Dili ko makatugot na maunahan pa ko na itong Facundo. Dili ka na mahimo. Dili ko makatugot na maunahan pa ko na itong tawhana. Buang. Guwapo ba tinuod? Bisag. Basta kay guwapo yun siya. Pero tingalig madaon niya ang akong Christine. Dili ko masugot. Nagkinahanglan ko sa tabang sa akong daddy. Aron, madakog balik si Christine sa sirad. Kayak na. Si Facundo. Wala sab siya sa akong tupad. Bakakon. Ingon pa niya nga dili ako niya biyaan. Pero wa na sab sa dinhi karon uban ako. Wa na'y ceasefire. Gubat na ni. Kadili ka makamaong mutuman og saad. Miyabi ang banyo. Naday siya sud sa banyo. Tutukan pala ko nimo? Ha? You're making me your habit, baby. Ha? Unsay? Unsa? Kaligo na, aron makapamahon ta. Mupadayon pa ta sa itong pagbisita sa mga manggahan. Wa pa dita mahuman? Wa pa magkatunga. Unsa? Mutungas patla pa ingos bungtod. Ug dayon mulugso na sad. Ingon anak kadako ang imong kamanggahan? Nagsupply ko sa laing nasod. Di lang din sa itong mga supermarkets. Wow. Mao nga sige na. Oh, sige. O ana ang imong nerwero. Naibabos to kador. Unsa? Hilaw na kong gilaban kagabi dihang hinano ka na. O gibutang na kusluyo sa aircon. Aron daling mauga. Ingon man imong bra. Ikaw ang nilaba? Ako? It's a black tea bag. Oh. So, dali ra ka na mauga. Gilaban niya. Iyang gilaban ang akong bra o panty. Ew, kawaw. Kilala ko sa iyang gibuhat sa akong panty. Anong kibiyaan mo sa tuna ko dinis banyo? Kadangagin na ako eh. Pero, sweet.
kaon mong tarong, sir, ma'am. Ay layo-layo para bang atong tungason ron. Hey, ganito na pagkanguit yung tingog. May gibati ka? Naa. What? May gibati na ikaw o huwag juga masultin ako? Naa. Kauwaw. What? Imong gilapan ang akong bra og panty. Diba? Uwaw na. Wanay kaso na ko. Personal to na ako nga gamit. It's okay with me. Di ta ka bana. Gusto ka manan ako? Kugihan ko. Night and day. Ay may LQ man si ma'am, sir. Oy, ay. Wako'y sahay ka ng hapak ha? Ay, awa tingali ni magpakatulga, sir. Mo nang gisapot yun si ma'am. Ay, papahuwaya sa sir ba? Di ba? Mga kauban, sakto ko. Ay, maugod eh, maugod eh. Oh, Maugod. ay, murag makakaon na yun tag lechon ining nga wapay pista. Ay, basta yan, maugod eh. Nya kanus amang good, ma'am, ha, sir? Ikaw, Ha? Ang unsa man? ang kasal ba? Kasal. Ano sa kay kami, handam na magjumintanas pagtabang sa pagpanluto. Oh. Ay, magwalagod, magluluyo raman mi. Para ninyo ni Sir, ma'am. Luyo-luyo? Oo. Unsa na? Ay, kuan, baka na bang sugod pa lang sa gabi hangtod na mabot ang adlaw sa inyong kasal? Kaya kami na may mga ndam. Kami nasab ang mga, kuan, kami nasab sa mga buhaton, sa mga lutuunon. Monay luyo-luyo. What? Kasal? Sir, wa pa man kahipit sa ang inyong kasal. Ay asay maayo kon. Ay, kas no lang una mo na una din ha? Ay sama sa among buhaton sa uban sab na mga kauban na mo dinhi sa asyenda ba? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!